Kini nga atong asawa, pagkadali maka-decide nga mo palit, pagkadali mo decide nga mo ana, ang bana sa kadiyot. Kaya ang bana mo timbang-timbang ba? Because the husband decides by reasoning and logic, but the wife decides by the intuition. Ita kasabot ni ana, mga lalaki, kay wa man tay regla. Mao bitaw nga naging wa gyoy lalaki nga mangahas pag-ingon nga siya nakasabot og sa babae, kay di man mo reglahon mo nang di gyud ta kasabot, mga kaigsuonan. Malipay na sila. Palangka gyud ko sa akong bana kay kung moabot gani, ilugon ang trabaho nako, mutabang gyud siya. Ato nang hisgutan unya unsay mo resulta ana kanang bation sa asawa nga kita nagpalangga kanila. Asawa, amo nang diskubrihon ang inyong kinaiya. So karon, okay, sugod na ta. Mga asawa, amo nang diskubrihon ang inyong kinaiya. As I have told you, this seminar was prepared by knowledge done many brains in America and in Latin America. Psychiatrist, psychologist, mga kaigsunan. Theologian, physician, marriage counselors, sila'y naglingkod, mga kaigsunan. Mao ni nga ang akong gihimo, gisimplify nako nga kanang masabtan gyud nato tanan, mga kaigsunan. Okay? Number one. Point number one. Mga bana, paminaw mo. A woman appreciates recognition and appreciation. So, What's your problem? A woman appreciates recognition and affirmation. Mao na number one. Mga bana, kining atong asawa, ganahan gyud na sila nga inyong i-appreciate. No? Lahi man gud ang appreciate og pagpasalamat nga imong ilhon og unsa ang naa nila. Pananglit, mulingkod ta sa lamisa. Paglingkod sa lamisa, wow. Pagkalami sa sabaw, sa imong paminaw, kalami ang sabaw. Isulti na nga lami ang sabaw. Ga, maayong pagkatimpla. Ang mga bana nanug-ab, nagkaupat, wa gyud makapasalamat silang asawa, mga kaigsunan. Mao na nga ang asawa mo nila mingon, "Dad, ganahan ka? Oh, lami man." Mao ra po ni, pastilan, ingon ang asawa. Pagkapait pag yun eh, may dukdukan ko nila dagang pait ning ko ana, gulayan eh. Kasi, sa imong kalimot, ang asawa appreciates recognition and affirmation. Imong gi-affirm. Wow. Nindot ng imong tupis buhok ron ha. Oh, mao ba, Dad? Oh, mura kag si Kristine Hermosa ang imong buhok. You see? Pero kitang mga bana, di man ta mo appreciate bagong nagpatupi ang asawa. Labay-labay nimo, sig labay-labay, makaingon ka nga naon sa man ako asawa si magagi-agi. Wa gyud ka maniid unsay mga bago diha niya. Pagkadugay wa man gyud mag-appreciate ang bana, sinala mga tanadad. Okay ra ning akong tupi. Ah, okay man. Wa ra pod. Kutob ra. Katungod ang bana kung musulti is not very expressive. Remember that? Ang bana expresses without feelings. Apan ang asawa, mga kaigsunan, she needs to be appreciated and to be affirmed sa iyang naa kaniya. Nagingon ang maong sinultihan, mga kaigsunan. Pleasant words are like a honeycomb, sweetness to the soul and health to the bones. Ang mga mayong pulong sama kini sa dugos, matamis nga paminawon og makapabuhi sa bukog, mga kaigsunan. Ang makapadugang sa iyang kadungganan ug sa iyang pagkababae mao kini: lamian nga pagkaon, hinlo nga balay, ug ang pagka putli sa iyang relasyon sa kaminyoon. By that, mga kaigsunan, ang atong asawa malipay kung imo ning nakitaan. Mami, still ano, kahinlo gyud ning atong balay. Maayo ka mo tagad, maayo ka mo ariglar. Mga pagkaon, uka, ngano di man nimo ma-appreciate? Abi nimo, "Mami, usa nga akong gipasalamatan sa Ginoo gyud sa atong kaminyoon. Kanang wa gyud nato mamansahe ang atong relasyon sa kaminyoon." Ang asawa niya na, mga kaigsunan, mani mainampingon gyud. Na naman, kay imong gi-appreciate o imong gi-recognize nga siya asawa nga masaligan. Ingon ang usa nako kahigala, "Pero pastor, kung pananglit lugar na hibalo gyud ko nga di masaligan kay murag nagkundat-kundat sa uban." Ingon ko, "Abi nimo na, makonsensyahan na oy. Makonsensyahan na." Eh, siya may lag makonsensyahan o rin na maglahi po ni interpretasyon, moingon, "Ay salamat wa kay bala akong banar, magpadayon gyud ko ani." Nasagdahin na lang na, mo na yung hunahuna. Apan ang akong buot ipasabot, sa pagkakaroon, mamauli mo sa inyong panimalay, i-apresyar ang inyong asawa. "Mami, langga, palangga, salamat gyud kaayo nga imong giampingan ang kaputli sa kaminyoon sama sa akong pag-amping. Pero wa pod ka makaamping, bana, kutob ra sa pag-appreciate ay nagdugangi nga sama sa akong pag-amping. Kutob ra nga, 'Mami, salamat nga imong giampingan ang kaputli sa atong kaminyoon.' Hiluman na ay nagsumpay. Kung pananglit ikaw nakasala. Appreciate can be shown by words, gifts, or any day surprises. Ang atong pag-apresyar sa atong asawa ikapakita nato sa mga gasa, mga pulong, ug uban pa, mga surprises sa atong panimalay. Mahinumduman sa birthday, mga bana, kay malimtanon man gyud tag petsa, ipanglista na ninyo sa inyong pitaka. Ako, ang akong gihimo, tanang birthday sa membro sa akong balay, nasa akong cellphone, pabagtingon ko na alas 6 buntag, arong pagmata, makingat, "Happy birthday," pero dahil ang bagtingan sa cellphone mo ay nagpahinumdum na ako, mga kaigsunan. Okay? Point number 2. She welcomes help with household chores. Okay, mga bana ha? Malipay ning atong asawa kung motabang ta sa mga bulhaton sa balay. Malipay na sila. "Ah, palangga gyud ko sa akong bana kay kung moabot gani, ilugon ang trabaho nako, mutabang gyud siya." Ato nang hisgutan niya unsay mo resulta ana kanang bation sa asawa nga kita nagpalangga kanila. Mutabang ta og unsay angay natong ikatabang. Kay nagingon ang sinulat sa Balang Kasulatan, "Magpinas-anay ang usag-usa sa mga lulan sa usa. Kay mauni ang katumanan sa kasuguan sa Dios." Okay niya. Ang matinabangon nga mga bana, ang ilang kamot dili lang maalsa alang sa pagakos. Apan kinahanglan nga ang ilang mga kamot maalsa sa pagtabang sa bulhaton sa balay. Mutabang mo kugos bata, no? Mutabang mo og trapo og unsay naay tae sa bata. Mao ni ang atong bulhaton. Kay kung di mo mutabang pagpanghipos sa nang mahugaw sa bata, mo nang perwisyo mo. Kay kung naa mo'y tuyo asawa, ang iyang ma-picture out, "Agoy, muburos na po kanin, tae na po ni sa bata. War ba gyud mutabang na ko ani?" Mo nang di na na mangginhatagon ang inyong asawa, mga kaigsunan. Pero mahinumduman nga sa maglambing-lambing ka, di mahinumduman sa asawa nga, nganong magpadili-dili man po kung akong bana kugyan man gyud mo trapos mga hugaw. Okay. Niya ang dugang. Hibaluin ninyo, labi na ang inyong asawa nga naa sa balay. Hilabihan kalaay ang kinabuhi sa balay. Busa, malipayon siya nga dunay mga kausaban nga mahitabo mga kalihukan. Kung ang asawa nagatrabaho, nagkinahanglan siya tabang sa buhat sa balay. Kaya nagtrabaho siya. Kung duha ang nangita sa panginabuhi, duha ang nagtrabaho, gikinahanglan nga sila magtambayayungay sa mga trabaho sa balay. Kung ang asawa ug bana nagtrabaho sa gawas, paminaw mo, if the husband and wife who work outside, then husband and wife should work inside. Iyahay mong trabaho sa gawas. Pag-abot sa balay, tipo na ang atong trabaho sa balay, mga kaigsunan. Punto nga ikatulo. Diri na ta ang kalahian. Ang bana, unsa gani mo express with what? With facts. Ang asawa expresses with feelings. Musulti na siya na ay mga pagbati. Busa, tungod kay ang asawa very expressive, dadabi nimo, "Guy!" Ang bana mohunong dayon kay ang kinahanglan sa asawa nga dunay maminaw. So ang kinahanglan nato, mga bana, we must be a good listener. Okay. Ang problema usahay kay di pa mako magsulti ang usa, imo na ba yung sakgaon? Murabag na ata sa hantakan nga nigantog barawon diretso, mga kaigsunan. Mao ni ang problema sa atong komunikasyon. Okay. Let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath. Ang balang kasulatan ni Santiago 1:19 nagingon nga ang mga lalaki kinahanglan hinay sila masuko, hinay musulti ug kusog maminaw. Kay ang asawa gusto lang nga dunay mahuwaran sa iyang mga pagbati. Because the wife is very expressive when it comes to feelings. Okay. Mga bana, sinsya mo'y nagsulti kanato karong nga gabi that a woman easily changes moods and feelings. Madali mausab ang ilang pagbati. Mao na mga unsa man kaday. Kaganiha maayo pa man natog katakatawa nato ron, ngayon gisapot naman ka. Nibali ang hangin. Mga bana, sabto ninyo nga ang kinayas babae madali mausab ang ilang mood, ang ilang pagbati. Malipayon karon, kamulo pagkatawa. Grabing bahakag og katawa. Istoryahan nimo og mga problema, tuwa na gikas pagkatawa, sige katawa, pero sige nagpamahid og luha, mga kaigsuonan. Ngano man, dali mausab ang ilang feelings, mga kaigsunan, ang ilang moods, dali. Ngano man, ngano nga man ana? Okay. Ang sinsya nagingon, ang hinungdan day nini mo, body chemistry. Ni ani sa lawas babae, ang mga kemikal nga nalaawas sa lawas tao. Usa nga katarungan nagingon ang sinsya, tungod kay ang oxygen nga naghatag og kinabuhi sa atong dugo nga mo-supply sa tibok natong lawas. Ubos og 20% ang oxygen sa atong asawa paingon sa utok. Akong balikon. Ang oxygen sa atong asawa, ubos sila og 20% kanang musulod nga oxygen sa atong utok. Sa ato pa, minus ang supply sa hangin paingon sa utok. Fewer oxygen carrying red blood cells than that of a man. Kay kining oxygen naa sa atong red blood cells, sa atong selula sa dugo, nga mo'y mo-supply sa atong utok. Mao ni ang usa nga hinungdan ngano nga madali mo change ang mood o ang feelings sa asawa. Sunod. Paminaw mong mga bana. Ang rigla makaepekto sa taras sa atong asawa. Pero mga asawa, paminaw mo ha, ayaw ninyo nihimo og kapital nga og magwatak-watak na gani mo, "Sagdahilan ko kay mo na ingon ni Pastor Serrano, basta tingregla gani nako, maldita nako." Ayaw ninyo na gamit ang lisensya. Ako nang gisulti ninyo aron kamo nga mga babae, tun-an ninyo kung unsaon ninyo pagdaog ka na nga problema. Meaning to say, pag abot sa imong binulan, moingon ka, "Bantay ha, regla na, anara pa pod ka, mo andar na po ning atong pagkababae, ako ning awayon." Ikaw man mo kontrolar kay kamo mga asawa, nasayod na mo. Kay sa panahon di ay sa rigla, mga kaigsunan, nga binulan ninyo, the reproductive system causes changes that create tension, influencing emotions and behavior. You see? Tungod sa mga kausaban metabolismo dito sa taguangkan sa asawa, nga tuwa dito ang daghag dugo, nga napundo dayon pagula ni ana, adunay mga chemical nga mga kausaban sa lawas tao. Mo nga babae, madali makuratan, madali siya matarantar kung unsay na mga pressure, og unya hasta ang iyang pagbati, ang iyang emosyon, hasta ang iyang mga taras og kinaya maapektuhan. Di ta kasabot ni ana, mga lalaki, kay wa matay rigla. Mao bitaw nga nagingon, wa gyoy lalaki nga mangahas pag-ingon nga siya nakasabot og sa babae, kay di man mo reglahon. Mao nang di gyud ta kasabot, mga kaigsuonan. Mao nang ubang mga lalaki, tuo ka man ang regla, ngano nakaagi ka? So kinahanglan, mga bana, mao ni ang angay natong sabton. Okay? Punto nga ikalima. The woman is weaker yet stronger. Ang atong asawa huyang sa kusog apan ligon sa pikas nga bahin. Mao bitaw nga sa inalsahe sa butang, mas daghan tag madala kaysa atong asawa. Mulukdo tag sinako. Ayaw pakig-classmate sa imong asawa nga imo pod ang alsahog sako, ipalukdo pod sa imong asawa ang usa ka sako. Padadala nag 2 kilos kay mao ra ni iyang madaog. Kay maot man pong atong asawa, ang braso mura pog kargador sa pantalan, mahadlok butana. See? So a woman is weaker yet stronger. Tanawa unsay kalayan. Ang sinsya nagingon, mga kaigsunan, dunay mga maayong bahin nga ang asawa nato may mga kusog dili sa puwersa apan niya. Science tells us that woman has sharper hearing, brighter night vision, keener sense of smell. Okay? Kini din ang atong asawa, mas hait og dalunggan kay kanato. Sample, nagkaon ta. Ingon ang asawa, "Hey, bata naghilak." Ah. Ang bana, wa gyud kadungog, mga kaigsunan. Kamatikod mo na. Mayon ang bana, wa man. Pero gamay kasikas bata. Ingon sa, "Hey, ang bata, nagmata." Kaming mga bana, wa kahibalo, makahibalo mig nga mata kanang nagdagandagan. Mao na among nahibaluan. Pero ang asawa gamay kasikas, gasa na gikan sa Dios, mga kaigsunan. Sharper hearing. Og sa gabi, mas hait og tinanawan ang asawa. Okay? Mao na nga kung naa tay buluhaton nga dunay tanarimtan nga mga andamunon, ang asawa may madali makahikap adi aradaydan ang kuwang nato. See? Madali sila. Sharp ang ilang vision. Kay kung magpatutoy sila og ang bata ni mata ng gabi, pag mata na bisag way suga, maka lihok na dayon. So hait og mata, mga kaigsunan, ang mata sa atong asawa. Busa magabi ug maglakaw mo nga walay flashlight, ang asawa ninyo mo'y paguyuran ninyo, mga kaigsunan. Pero sa paghahayag, baylo mo, mga kaigsunan. Kay mauwaw man tani ana nga kita na giguyod-guyod sa atong asawa, mga kaigsunan. Next. Mas sensitibo ang ilong sa asawa kaysa bana. Sa balay, with the presence niya akong asawa. Dahil usa nga naglalis mi. Ingon ako sa, "Bawa man yung patag ilaga." Ikuha man. Naa lagi ko pastilan ng imong ilong, ambot na lang yun. Wala lagi. Pagkadugay, akong asawa di gumuto, naa lagi yun eh. Simot-simot pangita. Aw kining may mo simot mo gyud nakakita sa patay ilaga. Pero kaigsoon, wa gyud. So, kung magdulog taghigda kay kaniadto dulog mga bata nga na tao, ang atong asawa mo'y dali makamatikod nga ang bata nalibang. Nalibang ang bata. Ang mga bana, kanang tae da, labay-labay, tulog na, mga kaigsunan. You see? This is the gift of God given to women. Gasa ni gikan sa Dios, mga kaigsunan. Unsa pa? Mas taas mo og resistensya sa inyong immune system. Katong depensa sa balatian, mga kaigsunan. Gani, dako mo resistensya batok sa sakit sa kasing-kasing. Labi na kung kamo nagpadayon pa sa pagpanganak. Naa moy gitawag nga daghan og corpus callosum, di na ko mo eksplikara na, that's not my field. Nga ang tuyo niini, dali maulian ang babae kung nakaagi og stroke. Sa estatistika nagingon, lalaki ug babae nga nakaagi og stroke, ang dali maulian ang babae, kay ang babae daghan siya og corpus callosum, mga kaigsunan. Sunod, okay. Ni ay maayong balita ug daotang balita, mga bana, pagbuotang gyud mo. Kay ang estatistika nagingon, mubo ang kinabuhi sa bana kaysa asawa. Okay? So kinahanglan magbuotan gyud ta kay una diay ta ni manaog sa Oro Garden, mga kaigsuonan. Magkalisod-lisod, wa tay kwarta, adto gyud ta paingon sa Bulunsari, mga kaigsuonan. No? Kanang daginot-daginot na lang gyud ta, Bulunsari na lang gyud ta. Una tang mga matay, mga kaigsuonan. Bisag kuhaon nimo ang sensya sa Cagayan, mas daghag byuda kaysa byudo, mga kaigsuonan. Daghan. So ang babae taas og kinabuhi kaysa bana, mga kaigsuonan. Busa pagbuotan mo kay madali ra ta mga hanaw ng kalibutan ang mga lalaki. Six, ang babae dunay gasa nga gitawag the gift of intuition, arriving at conclusion in spontaneously. Kanang intuition, mga kaigsunan, ato nang hubaron. Unsa man nga gasa nga naa sa babae nga gitawag intuition, ngano nga madali sila makahatag og konklusyon kaysa akto? Tinuod na. Kini nga atong asawa, pagkadali maka-decide nga mo palit, pagkadali mo decide nga mo ana, ang bana sa isa sa kadiyot. Kaya ang bana mo timbang-timbang ba? Because the husband decides by reasoning and logic, but the wife decides by the intuition. Okay. What is intuition? Instinctive knowledge. Nag-ingon si Mr. Thesaurus. Instinctive knowledge is the state of being aware of knowing something without having to discover. Ha? Iyang gibati nga iya nga nahibaluan eh, bisag ang tinudanay, wa pa gyud siya mga kamatuoran. Or perceive it or the ability to do this. Ang babae dunay gitawag instinctive belief. What is instinctive belief? Something known or believed instinctively without actual evidence of it. Wala ebidensya, iya lang gibati nga basta mo na. Ako mong sultian. Na ako'y counselist. Magtiayon. Top ranking military, mga kaigsoon. They were not members of the Seventh Adventist Church. They were not. Nagadto sa ako. Ang problema nila, third party. Sige ko, pangutana, pangutana, pangutana. Nangutana ko. Kaya ang lalaki man mo'y nagkasalain ko, "Ma'am, kining sawa pa ni mahitabo lugar, unsa man, nasayod na ka?" Abi nimo, "Pastor, kining akong anak, magsigig pangutana nako, 'Ma'am, ngano nga murag magulanon man ka?'" Siya, "Ay, wala." Kay daan na siya, mga kaigsunan, gaduda gyud siyang bana. Eh, kung anong nagduda man kasi mong bana, naa bay linihukan nga imong natingad? "Wala gyud, Pastor. Normal kayo ang iyang mga linihukan sa balay. Wala gyud ikaduda nako." Pero nganong nagduda man ka? "Sa ambot lang, Pastor, niabot lagi sa akong hunahuna nga kining akong bana murag nagtinuntog yun sa kaminyoon." So one time, iyang gisulti na iyang anak, iyang siya nga, "Anak, gaduda man gyud kuning akong bana nga imong daddy ba? Nga murag nagbinuang magyud ni sa iyang pagkabana." Ingon ang maong anak, "Nganong kay man ka na mga murag maguwa man ko'y nakita nga kalahian din ni daddy, maayo ra man gyud siya." Ah, basta gaduda gyud. Few months after, niputok gyud, mga kaigsunan. Niputok gyud. Kaya ang asawa na mismo, agno, katong ikatulo nga, ikaduha nga babae, misulong na gyud ngadto sa balay. Kay nagreklamo na nga nakuwangan na ang suportar sa maong lalaki. Dito nagapabaga nagnaong, mga kaigsunan, nakigsambunot dito sa balay. Mao pa'y nangaway sa asawa. So atong makita, mga kaigsunan, ngano nga santot to sa buot sa babae, nga wa man siya ebidensya. That is intuition. Nga nibati ng kaingon ana, wa ka ebidensya. And I would like to tell you, this is the gift of God. Nga ang babae nagatanaw sa unahan bisag wa pa'y nakita, mga kaigsunan. Aniya, mga babae, mga lalaki, paminaw mo, ang panghunahuna sa tao depende sa posisyon sa utok sa tao. Naay walhon nga utok, naay tuohon nga utok. Kung asa dapit maharag ang utok sa walag sa tuo, lahi ang iyang batasan, mga kaigsunan. Okay. Niya ang duha ka mga bahin sa atong utok nga diin lahi ang ilang mga function. Ari ta sa walhon nga utok. Didto pud ta sa tuohon nga utok, okay? Tuo nga utok, unsa may imo? Process information in line. Mukuhag information gikan dinhi paingon ngadto sa layo unsay nahitabo sa unahan. Apan ang tuohon nga utok, ang impormasyon dinhi ra kuha sa palibot. Nganong moadto pa man tag Butuan, dinhi ra ta mo tan-aw sa Lapasan, dinhi ra mo tan-aw sa Bulua, mura na iyang tinanawan, tuohon na nga utok. Mangutana ko ninyo, makabalhin ba mo'g posisyon sa utok? Ha? Kay kung naa, magpabalhin pod ko. You see? Ang ngay ni natong sabton kay kanang posisyon sa utok permanente na na. Di na nimo pwedeng iliso. Okay. Sunod, ang tuon nga utok, ang iyang makita ang mga pisa-pisa, meaning to siya ang mga ginagmay, gagmay nga mo'y mupurma sa kinatibukan. Ang tuon nga utok, lahi, ang iyang makita ang kinatibukan, dayon una niya pisa-pisahon. Okay. Sunod. Ang walhon nga utok, musulbad og problema pinaagi sa katarungan. Apan ang tuon nga utok, musulbad sa problema pinaagi sa pagsulay. Sulayan lang gud nato na. Ha? Moingon ako sa dili na masulayan, gikwenta na ako, pastilang alkansya. Di oy, ngano lagi nga ni Asinso man to, kadto ni Asinso, sulayan ra gud nato na. Okay? Tuohon nga utok, musulbad og problema pinaagi sa pagsulay. Ang walhon nga utok, iyang analisahon. Apan ang tuohon nga utok, iyang tanawon unsay nahitabo sa usa, iyon sa nahitabo sa usa, iyang tipunon, ah, pwede di ay kay kaya man didto. Kay mao na nga kaigsoon. You see? Walay tao nga makapangahas nga iliso ng imong utok kay pagpangatawo nato, walhon ang atong utok, tuohon ang atong utok. Og ang sinsya, mga kaigsuonan, nagingon, women are more right-brained than men. Consequently, they are more intuitive, recognizing the existence of the gift of a wise man will listen to the wife. Okay. So karon, kadaghanan, dili tanan ha, kadaghanan sa mga babae tuohon ug utok. Tungod kay tuohon man siyag utok, ato nang isumada ang tuohon nga utok. Kalimtan na nato ang mga kadaghanan sa lalaki. Ang tuohon nga utok, process information in a circle. Diha ra sa palibot. Sees whole before recognizing parts. Ang iyang nakita, ang ginansya diretso. Wa niya makita ang kadtong mga gastuhan ug makaapaspas ginansya. Musulbad siya og mga pagsulay. Mo hinungdan, mga kaigsunan, nga kadaghanan sa mga babae ang iya makita, si kuan lagi nakaadto man, si kuan lagi nakaadto man, kaya nato ni. Okay, mga kaigsunan. So, ang tambag kanato, mga bana, mao ni, kung aduna kitay dalunggan, kinahanglan maminaw kita. Kay gasa kina sa Ginoo, mga kaigsunan. Okay, dirita. Ikapito. A woman is stimulated by what she feels. Ang lalaki is stimulated kung unsa ang iyang nakita, samtang ang asawa mahagit siya sa lawas ng panginahanglan pinaagi sa iyang pagbati. Unsa may buot ipasabot niya anak, mga kaigsunan? Nakita, pagbati. Ah, kita di ang mga bana makakita ganit nga seductive na ang panagway sa atong asawa. Murag ang atong mata, mga kaigsunan, magakaliraw-liraw na. Pero kini nga atong asawa, bisan pag magtarsan-tarsan kag magdaganda nga kas kwarto, wara na silang buot kay dili sila ma-attract unsay ilang nakita. Ang ilang atraksyon mao giunsa nimo pagpalangga ang imong asawa. Feelings, pagbati. Naa ba kay mga pagkamanghinunaon sa imong asawa? Matinabangon ba ka sa buluhaton sa imong asawa? Stimulated by what she feels. Unsa pa gyud? Tanawa sa Hari Solomon. Nagingon ang asawa, "Ang tuong kamot sa akong bana na sa ilalom sa akong ulo. Ug ang wala niyang kamot na sa ilalom sa akong ulo. Ug ang tuong kamot mo'y nagagakos kanako." Iyan ang gibati. Abi ninyo, mga kaigsunan, Among as bana nga mangginalamon nga karon naka-attend na sa seminar, kinahanglan siya mapailubon nga adunay mga panahon nga ang iyang asawa iyaw na nang pagagakos-gakoson, palangga-palanggaon sa pagpreparar nga maandam na sa iyang katuyuan. Sa ingon na nga pabaagi, makabot na to. Hinunua sa akong gingon kaninyo, dili ang tanang lalaki o babae ingon ni ana. Pananglit, kanang gingon nga ang lalaki ang attraction iyang makita. May among higala, mga kaigsunan, ambot unsay nakalangan sa kaminyoon. Naminyo sila kapinag 50 ang panuigon, pero pulos mga brand new, mga kaigsunan. 50 na yung panuigon. Pagkaminyo na, usa ka panahon ni anak, nagkatipo ng mga asawa, nagingon ang babae, abi ninyo, "Og di pala ko kumahadlok sa Dios, dugay ra ko nagpakasala." "Ngano man, ma'am?" "Sana 6 na ni kabulan, virgin gihapon ko." Balo ka ni mga asawa na apoy magpakalikaw, "Eh, sayon ra na, ma'am, oy. Unsa man day? Lutuin nagmayong pagkaon, ad-ari dagang sibuyas bombay." Ambot asa sila kabasaan na. Hala, daghana dihag mga atsal, halang-halanga. Mao ba? Ay ma'am, timan era. Epektibo na. Ha, asawa pud hikay mga baka mo'y gipalit. Ah, daghan ng sibuyas bombay. Hala, tanan mga lamas. Pagkasunod ng mga adlaw, kita na po ng mga asawa. "Ma'am, kumusta man?" "Na, giuna ganig kaon ang sibuyas og ang katong kuan, gihurot og kaon, gihabhab. Wa gyud gihapon." Uy, ha, ang usa ka asawa, "Ma'am, ma'am, nailay na lang imbento." This is a true story. Unsa man? Ingon niya, "Ma'am. Unsa may di problema si mong bana? Kanang akong bana, grabe mo basa. Basa, basa, basa. Alas 12 na sa gabi, sige nagbasa ako nga pero, Dad! Higda na ba? Kadit, kadit na lang. Gamin, gamin, gamin na lang, gamin na lang. Hangtod mo abot naglawom ng gabi. Mao ba? Ay, ma'am, sayo na. Maligo kag bagong gabi. Pahumot kag mayo, nudlay mayo. Dayon, pag-abot nimo sa kwarto, ayaw na pagsinina. Ayaw na, hasta dili sinina, wa na diha. Buyod ka na." Ha, gituman sa asawa. Buyod na siya, mga kaigsunan niya. Wa na gyud, wa na gyud, bisag unsa wala na. Mura nagtulingan sa General Santos section nga maayo na gyud ataduhon, mga kaigsunan. So paabot, "Dad, dali na ba, Dad ba? O gamay gamay na, Dad, mangluod ko ko." Katapusan na kumbinsi ra yung bana, gibutang ang libro ni sulod. Pagsulod gyud mo yung nakita, mga kaigsunan, ang tulingan, mga kaigsunan, wa na himbis ang tulingan, mga kaigsunan. Ingon na ba, "Ay! Wakwak na ko pag sinina, mawatag manulunda." Stilan, mga kaigsuonan. Mga bana, kung mao ka mo ingon na, pamprisuhon ta mo, ug mao na inyong mga batasan. Ha? So mga kaigsunan, ani ang gusto na ko ipasantop kitang mga bana kay ang atong asawa di ay ang pagbati man. Nagingon sa ka magsulat. Sa diha nga sa inyong panahon paglambing-lambing, makahinumdum mga atong asawa nga di ay siya pinalangga nato. Makahinumdum mga atong asawa nga ikaw man ginunaw-naon, ikaw matinabangon. Ingon ang usa ka magsulat, iyan ang bation siyang dughan. Ug kana nga pagbati mukuyanap sa tibok nga lawas ngadto sa ulo, sa kamot, padulong sa tiil, na ay dili tiil nga naagian, mga kaigsunan. Busa sa diha nga bation mo transfer nga ang pagbati ngadto sa lawas ng panginahanglan na nga atong asawa andam na, mga kaigsunan. Therefore, di tamang shortcut, mga kaigsunan. Nagkinahanglan ni og maayong pagtagat. Kay punto numero 8, ang atong asawa enjoys varied expressions of love. Klase-klase nga sistema sa pagpadayag sa atong gugma. Unsa ganitong niagi natong pagtuon? Casual, like holding hands. Intimate, that is hugging and kissing. And ultimate, that is sexual expression. Dili pwede nga imo nang diretso ng number 3. Gikinahanglan sugda sa uno. Ayaw iit sa ang bola diretso sa ring kung di pa ka makadribble. Kay way mo pakpak ni mo ana, kinahanglan pasingot sa dribble, mga kaigsunan. Dayon ang sa atang-atang pus bola, mga kaigsunan, iwat paningtong po mong duha. Di lang po tanga-tanga ka diyan. Sige na, i-shot na, kadugay pa ana oy. Kooperar po mo yung taong mga asawa oy. Pag mag-dribble ng gamana, dakop-dakop og bola, mga kaigsuonan oy. Naunsa? Ang kinabuhi og di nato ni apelan og gara-gara, laay, mga kaigsuonan. Laay. So avoid shortcuts. Casual, holding hands, intimate, like hugging and kissing, ultimate, sexual expression. Nganong ingon man ana, pastor? Nganong di man parehas? Okay, lalaki. Babae. Asawag bana. Ang bana, mga kaigsuonan, progresses from one, two, and then musangko gyud sa three. Ang asawa, kung di nimo na ayuhon, mga kaigsuonan, og dribble ang bola, mga kaigsuonan, usay para siya kontento na siya sa one. Usay kontento sa two. Pero ang bana, mga kaigsuonan, paingon gyud sa three. Mao nga og di mayo pagka-utilize, mga kaigsuonan, og di mayo pagka-warm up, mga kaigsuonan. Boxing gani, dili kay kupo-kupo na kinanapit touching touching kami. Testing testing bago asa dapit ng mauna, mga kaigsuonan. Okay, another true story. Nagtudlo pa ko sa Mountain View College. Kami ni Mr. Arnong. We were teaching there. Ako mo'y nagtudlo sa gitawag na subject, Christian Home. May akong estudyante, nakauna na og tapos og eskwela ang babae. Ang bana niya nabilin pa. Mga pila ka mga semana kay ang asawa may trabaho naman dito sa ila, mga pipila ka semana ni uli sa eskwelahan. Sige, sungog-sungog sa mga babae. Oy, gimingaw gyud. So siyempre gimingaw gyud. Oy, ay oo, ana naman gyud na. Pagkahuman tong mga barkada nga nagsungog-sungog, nabilin ang akong asawa. Ingon dahil ang maong estudyante nako, "Ma'am, naa ko'y problema." Sabi, "Problema?" Ingon niya, "Ingnaras Pastor Serrano kanang akong bana ba? Masama na. Dakpon na niya, trangkahan sa kwarto niya, lekturahan." Ngano man di day? Unsay problema? Na ma'am, mao ni ang problema. Gamitan ako og sambingay, okay? Sabtan ninyo kay pagsulti kami si Serrano, di gyud ni sambingay, pero di pud ko mo sulti ingon ana. Sabtan niyo maayo sa kana bitaw, ma'am, lugar mingon nga, "Sige na dad, ma'am. Lumba na tagdagan, okay? On your mark, get set, go!" Hala, dagan, dagan na lugar man, dagan. Di pa mi makaabot sa finishing line. May nga akong bana, "Mi, mag-recess ta kay di na nako makaya sa finishing line." Recess. Pahulay. Igo na ulian ko na ang bana nagkakapoy. Maingon ko na ang bana, "Mi, dagan na po tayo. Da, bahala ko guyuron niya kung mag-apil-apil ng lumba, ana. Samok-samok lang na." Ingon ni abi ni mo, "Ma'am, maglagot gyud ko. Kanang butanga god. Nya, murag kaatsiho na ba to? Di ba ni, kuy, kamay gyud panumbag." Kasi, mga bana, ayaw mo kalimot. Kung naa na ta sexual activity, dili ni bachelor nga ma-make up og pasaheros dalan. Ang sexual activity mura nag eroplano, mulupad gikan sa Cagayan, mutug pa Manila. Di na mamasaheros tunga, mga kaigsuonan. Padayon ang trabaho. Kung kapuyong ka, bahala kag mamatay ka na kay mo ng obligasyon, padayon ka. Naunsa ka ba? Nganong hunong-hunongon mo na? Abi ninyo masayo na pabalikon ni ang katarungan. Nganong madlasud nimo pabalikon? Okay. Nalipay gyud ko aning tigriha, mga kaigsoon, bisag tigre magka-loving man gyud. Ha? Ang balaang kasulatan ay ingon, "Be kindly affectionate to one another with brotherly love and honor, giving preference to one another." Okay? Magpaday gyud sa ato mga pagbati. Okay. Number 9. Number 9. She needs new eggs in her empty nest. Kining mga asawa, mga kaigsuonan, na gitawag lag empty nest. Ang maong salag, wala na itlog. Unsa may buti pasabot nga na, mga kaigsuonan? Ang tanang mga butang adunay iyang kaugalingong panahon. Kay matag katuyuan adunay panahon, mga kaigsuonan. Busa sa kaminyoon nato, lahi-lahi ang atong focus depende sa stage sa atong kinabuhi. Niya, unsa man nga panahon, unsa atong focus niya nga panahon, unsa atong panganahanglan niya ng panahon na. Niya, kung bago ganit ang minyo, mga kaigsuonan, ang focus sa asawag bana, labi na sa asawa, mao ang bana. Mao nga ang bana gikan sa trabaho, pertig yung pagkariglara na, "Uy dad," basta kalunim gisingot nga, "Trapo dayon, tualya, layo pa ka, nanay niya tualya." Giandaman, "Dad, unsa man, gikapoy ka sa trabaho, Dad. Koy kaloy sa akong bana, ali, Dad, ali, Dad." Bag-o minyo pa na. Okay. Kaya ang iyang panginahanglan is what? Intimacy. Ang pagkasuod mo iyang gikinahanglan. Okay? Karon nanganak na. Pag doon na na'y anak, hibalo mo asa ang focus? Tua na sa mga kabataan. Kay ang felt need sa usa ka asawa naa na sa iyang pamilya. Kita nga mga bana, di kayo tani anak mo tanawan nga problema. Mo na nga atong asawa, abi natog bago patang minyo nga anytime na atay tuyo, matuman dayon. Kini nga sa unya na gani anay mga bata, kasamok ba nimo? So di kayo ka matagad. Sunod. Unsa man ang season nga gitawag empty nest era? Niana ang panahon, tanang mga bata to nas London, to na sa Amerika, to nas Dubai, wa na'y nabilin nga bata. Ang salag, wa na'y mga kabataan. Didto na magbati ang atong asawa og emptiness. Kitang mga bana, okay ra na, mga bata, sige lang ana magdagko, pero ang asawa, mga kaigsuonan, grabe ang pagbati. Lahi ang bation sa asawa nga wa nang mga anak kaysa mga bana. Kay dili man kita mao'y nanganak, mga kaigsuonan. Busa ni anang panahon na magsige na siya gunahon na, "Nilampos ka ko sa akong pagkainahan? Unsa ka ang akong kapakyasan?" Busa, kung ang mga kabataan mo tubo na og mga wala, nagkinahanglan siya sa sinultian nga gitawag bagong itlog, the new eggs. New goals to work. A wise husband is sensitive to her changing needs and facilitates her progress. So ang bana nga manginalamon, ang ato magud pag-ingon sa "Dad, oy, guol gyud ko sa mga bata." "Ay, guol-guol man ka. Tuo man na sa gawas." "Di gyud, Dad, oy, lagi ang da kasamok naman, guol-guol ka man." You don't understand nature na sa asawa because there is emptiness. Busa ang mayos bana mangita og mga pamaagi nga iya nang paagihag pamaagi nga ang iyang asawa adunay mga kalingawan. Mo na'y panahon nga, "Ah, sige na, ilagka ta, manuroy ta, adto ta." Imo na nang ikuyog-kuyog og asa. O kaha, butangig tindahan. At least na siya kalingawan. Kay dili man sayon magmukmuk ang asawa dira sa balay nga wa na'y mga anak, wa pod magtrabaho sa gawas na arga lingkod-lingkod. Dili na, mga kaigsunan. Okay? Karon mohunong ta. Ni anang babae nga atong gisgutan, mobalik ra taon niya. Kay moadto kita ni aning gitawag spiritual woman. What is a spiritual woman? Sa balaang kasulatan, ang babae gigamit ka simbolo nga siya iglesia nga gitukod ni Kristo. Muna ang simbolo. Nga naman, tanawan balaang kasulatan. "Husbands, love your wives, just as Christ loved the church. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church." So si Kristo ng iglesia, ang ilang relasyon nga ang iglesia, ikaw ga ko mo ang iglesia, dili kining gambalay. Ang iglesia mao ang asawa ug si Kristo mao ang bana. Therefore, there is a spiritual woman, the church, which is figuratively the wife of Jesus Christ. Yes, atong tanawon ang napulo ka mga punto mahitungod ning espirituhanon nga babae nga mao ang iglesia. Sa Pinadayag 14, kini nagasulti kanato unsa ang pagtulunan niini nga babae nga mao ang iglesia. Ug sa Pinadayag 12, nagahisgot giunsa pagpaningkamot sa mga kalisdanan nga taliwala nga siya gilisod-lisod kini nga iglesia milahutay. Gani ang punto numero 1 nini nga espiritual nga babae mao that this church preaches the everlasting gospel, the good news of salvation. Mailhan nimo nga mao ni ang asawa ni Kristo kung kini nga pundok sa mga tao nga mong iglesia nagawali sa mayong balita nga walay katapusan nga mao ang maayong balita sa kaluwasan. Kay balaang kasulatan nagingon, "Og akong nakita ang laing manulunda nga nagalupad gikan sa langit nga adunay dala nga walay katapusan nga mayong balita." Nga adtong giwali sa mga nagapuyo sa kalibutan. So dinhi, mga kaigsunan, ilhanan numero uno, nga kini nga pundok sa mga tao, nga mao ang iglesia nga babae, nga kini nagawali sa mayong balita sa tibok nga kalibutan. Punto numero dos, nga kini nga babae nga maong iglesia, internasyonal ang iyang kalihukan, nga mulukop sa tibok nga nasod. Dili lamang nga dinhi sa Cagayan, kung dili sa tibok nga kalibutan, kay may sugo sa atong Ginoo nga nagingon, "Iwali ang mayong balita to every nation, tribe, tongue, and people." Therefore, the preaching of the gospel should be throughout the world. Sunod, kini nga babae nga maong iglesia, nagasulti kanato nga ang adlaw sa paghukom niabot na. Dili kay umabot, niabot na. Busa ko magayon kaninyo, kini gitagna og nagingon, musinggit sa dako nga tingog, kahadluki ang Dios og gihatag ang himaya ngadto kaniya kay ang paghukom naay abot na. The judgment has come. It did not say the judgment shall come. It says the judgment has come. So kini nga iglesia magasulti nga ang paghukom sa atong Ginoo niabot na. Niabot na. Mao bitaw, mga kaigsunan, nga nagisgot kita ni atong usa ka pipila ka mga gabi nga dunay duha ka klase nga paghukom, pre-advent judgment and advent judgment. Sa dili pa mobalik ang Ginoo, gihukman na kung kinsa ang maluwas o kinsa malaglag. Giutingkay na ang atong records. It is a hearing in absentia because you are not there. It's only the records nga tuwa sa langit. So sa atong pagtuon, atong nibaluan nga ang pre-advent judgment nagsugod ni atong 1844. Therefore, the hour of judgment has come, mga kaigsunan. It's not coming yet. What is coming yet is the advent judgment, which is the execution of the penalty. Ikaupat nga ilhanan, kini nga iglesia, kini nga babae, nagatawag sa matuod nga pagsimba sa Adlawng Igpapahulay. Kay ang tao nalimot, mga kaigsunan, nga ang Adlawng Igpapahulay di ay gikinahanglan nato. Kay nagingon ang Pinadayag 14:7, "Simbaha ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa katubigan." Kini nga sinultian, mga kaigsunan, gikutlo kini nga ipasimba ang Dios nga maong maglalalang. Ug ang pagkamagalalalang, gisulti nining manulunda, iyang gikutlo ang ikaupat nga sugo nga nagingon, "Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron pagbalaan ini, kay sa 6 ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, pagka ikapito siya mipahulay." So atong makita, mga kaigsunan, nga ipasimba kining maong naglalang sa kalibutan. Nagpahinumdum kanato nga ang maglalalang sa kalibutan maong tag-iya sa Adlawng Igpapahulay. Busa, ang iglesia nga iya ni Kristo, nga simbolo sa babae, kinahanglan imantala ang matuod nga Adlawng Igpapahulay. Ang matuod nga Adlaw Igpapahulay maong adlaw nga ikapito. Ikalima, kini nga iglesia nga maong babae magasinggit sa pakigbatok ni anang gitawag Babylonia. Unsa man ang Babylonia? Aniya, nagaingon diya, "Babylonia na hulog na, ang Babylonia na hulog na, ang dako nga syudad, tungod kay iyang gipainom ang kanasuran sa iyang kapungot ug sa iyang pagpakighilawas." Kining Babylonia, kalihukan kini nga espiritual nga kalihukan. Usa ka kalihukan nga naglimbong sa mga kanasuran ug mga katawhan. Ang Babylonia nagasimbolo sa kalibog kay iyang gisagol ang doktrina sa matuod nga iglesia ug ang doktrina sa pagano, mga kaigsuonan. Yes, aniya ang dagkong isyu, aniya ang limbong sa yawa, ug aniya ang kamaturuan sa Dios. Atong makita ang otoridad o ang konsilyo sa simbahan o ang pulong sa Dios. Unsa man ang otoridad? Konsilyo ba simbahan o pulong sa Dios nga may Biblia? Okay. Dunay nagingon ang pag-ampo, "Ipaagi una nimo sa mga agianan ayaw idiretso." Busa paagi una nato og mga hulagway, mga larawan, ayaw idiretso. Apan alang sa pulong sa Dios, ang pag-ampo pinaagi sa Espiritu. Sunod, kaluwasan. Naay konsilyo sa simbahan nga nagingon, kung mukayod ka, makasimba ka. Ipinaagi sa mga finances, magpalatos, magpaunsa diha. Una, busa ang uban magaluhod gikan pas pultahan paingon ngari. Ang uban magpalansang pagyud, mga kaigsunan. No! Walay tao nga maluwas ni ana pinaagi sa imong binuhatan. Kay ang tao maluwas pinaagi sa grasya. Ang maayong binuhatan resulta sa grasya. Pagkatig pataliwala, intercession. Konsilyo sa simbahan nagingon, wa naman si Kristo, niya na mga pare, isugid niyo mga sala, ako na mahibalo dito pagtugan. Apan ang Biblia nagingon, no. Isugid ang sala diretso ni Kristo, kay siya mao na pari dito sa langit. Pagsimba, worship. Ingon ang konsilyo sa simbahan, Domingo mao'y adlang papahulay, igsisimba. Apan ang Biblia nagingon, igpapahulay maong adlaw Sabado. Doktrina may tungod sa patay. Nagingon ang konsilyo sa simbahan nga ang kalag dili mamatay, mobalik ra na dinhi. Apan ang Biblia nagingon, ang taog mamatay, natulog siya diha sa lubnganan, walay mobalik. Banhaw na siya sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Sunod, atong makaplagan, mga kaigsunan, kamatayon. Ang kamatayon, mga kaigsunan, mao nga ang taog mamatay, kutob ra siya diha, maghulat na sa pagbalik sa atong Ginoo. Doktrina may tungod sa bautismo. Alang sa konsilyo sa simbahan, piskan lang na siya, parehas ra. Apan alang sa Biblia, ang pagbautismo ituslob sa tubig. Maayong panglawas, ingon ang konsilyo sa simbahan, ang tanan makauna, wa na gipili. Apan ang Biblia nagingon, ang balaod sa pagkaon walay pagkabungkag. Yes. Kini nga babae o iglesia, punto numero 6. Siya magpasidaan batok sa mananap nga mapintas ug sa iyang larawan nga mao ang marka sa mananap nga mapintas. Ang dagway o larawan sa mananap nga mapintas mao ang midawat sa pagtulunan sa Roma. Ug ang marka sa mananap nga mapintas mao ang lahi nga adlawng igpapahulay al kontra sa matuod nga igpapahulay nga mao ang Sabado. Ug ang marka sa agtang mao ang panghunahuna ug iyang binuhatan nga misunod sa pagtulunan sa inusab. Ug ang kapungot sa Dios mao ang mga hampak ug mga kastigo og impierno. Higala ako magingon kaninyo. Wala pa'y tao nga gi-impierno karon kay ang impierno umaabot pa. Kini nga babae nga maong iglesia nagabantay sa tibuok nga 10 ka sugo sa Dios. Kay nagingon ang balaang kasulatan sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo, the welcome remark of God is, "Here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus." Ang mga tao dahil nga bebehon sa Diyos sa adlaw sa pagbalik are keepers of the commandment. Point number 8, nga kini nga iglesia, kini nga babae, ang iyang pagtuo mo, naluwas siya pinaagis pagtuo ni Ginoong Hesus. Wala siya maluwas pagbantay sa kasuguan. Nagabantay sa kasuguan kini nga iglesia dili aron mamaluwas. Apan nagbantay siya sa kasuguan sa Dios tungod kay ang kasuguan sa Dios tulumanon sa mga linuwas. Nga kini nga iglesia, kini nga babae, grabe ang pag-antos sa mga pagpanglutos. This church was persecuted. The people of God who were following the Bible were persecuted, mga kaigsunan. Yes. Si Satanas na suko batok niini nga iglesia. Kay sa Panayag 12:1-5 nagingon nga kining maong mahimayaon nga babae maong matuod nga iglesia, putli nga babae. Ug kini nga babae nagapanamkon, kini nagasimbolo sa pagkatao ni Hesus. Og kini nga babae ginapangita kay kini patyon sa mapula nga dragon, ug ang mapula nga dragon nagsimbolo kang Satanas ug sa Roma. Kini nga babae naminaw sa propesiya sa pagpamatuod kang Hesus. Ang balaang kasulatan nagingon, kinsa man kining maong nagkupot sa pagpamatuod ng Hesus? They who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. What is the testimony of Jesus Christ? Revelation 19:10 nagingon, "For the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy." Ang tanang mga propeta gikan kang Enoch ngadto kang Ellen, kini sila mao'y mga postmen nga nagdala sa maayong balita nga sinulat ni Hesus sa gugma ug unsa man kini nga mensahe nga atong gipahat nga gihatag nini nga iglesia. Ang mensahe nini nga iglesia, ang mensahe ni Hesus mao wa gyud lain, "I love you." That is the message of God brought by this church, that God loves you and me. Busa karon mobalik ta nining yutanon nga babae. Busa angay natong mahinumduman nga kini nga babae nga atong asawa ganahan maminaw sa pulong "I love you." Kanunay gyud nato ning i-affirm ang maong pulong. Husbands must say it. Wives must say it also every day as an affirmation that you really love. Christ says to his church, the woman, "I love you with an everlasting love." Jeremiah 31:3. Aw, mga kaigsunan, muduol kita sa Kalbaryo ni Hesus nga mao ang tinubdan siyang gugma. Nagpamatuod nga siya na gugma kanato. Iyang gipamatuod pinaagi siyang kamatayon. Come to the Calvary, mga kaigsunan. Ang atong theme song sa atong bana nga ang iglesia mo nga asawa mao, "My Jesus, I love Thee. I know Thou art mine." Akong Hesus, ako nahigugma kanimo. Ako nasayod nga ako imo man. Gusto nako tapuson nining mubo nga sugilanon. Batanon pa kami ni Mrs. Serrano. Nag-apil nami sa wali nga ginahimo somewhere in Bukidnon as a layman. Kamong mga Adventista, makasabot mo nako anang pulong layman. Sa puto pa, dili pa ko pastor ni adtong panahon na. Naka adto ko sa panimalay nga ang iyang anak nga minyo ug ubang mga kabataan ug ang asawa na interes sa pulong sa Dios gawa sa bana. Di gyud mo dawat ang bana. Moabot na gani ko, naog na siya diretso. Ang iyang balay tuas tunga sa daruhan. Sa sige na nakong Bible study, pila na ka mga topiko. Nakadawat kog taho, giinang ko sa mga taga-baryo. Kay dili ko taga diha adto nga dapit. "Mr. Serrano, ayaw nagbalik anang balaya." Ano man? Ang bana nagwild. Nagbaid og sundang, hait na kayo, iyang gitakin-takin ang sundang, bisag maghigdaan ang sundang kay nanaad siya. Magbabalik ka, tagud-taguron gyud kaniya kay patyon ka. Pero na kung hadlok ka, mga kaigsunan, kis walong di mahadlok ka ng patay. Busag giingnan ko sa akong mga kaubanan, "Kuya, ayaw nag-adto." Ingko, "Lagi di na kumadto." Humagpaniod to ng higda mi, mga kaigsunan, pahuway. Pero ambot ngano di ko mahamutang. Miikyas ko sa among grupo. Ingon ko, "Sulayan yun ako ng tawhana. Kung mutigbas ba yun." Ikaduha pa, nganong mo atras man yun ko nga kamatuoran may akong dala. So ako nang picture out ang balay. Ang iyang balay di kay taas. Tingali taas-taas lagyo tay diri. Iko, muadto ko pero di ko magpakamatay kay batan-on pag akong asawa, akong mga anak gagmay pa. Di ko magpakamatay. Ingon ko, basta muhana na nagtigbas, mulukso dayon ko. Pagdagan ako, tiguang na siya, di siya kapas na ako. So mao to'y akong plano. Ah, adto ko, mga kaigsunan. Awaw ra bang iyang balay kay tungas kuan daruhan. Atong panahon na gidaro ang maong daruhan kay humana ang pagharvest sa mais. So kaya gyud nako idagan, adto nako. Mayngod to, di maningog tagbalay, diretso ko sa balay, mga kaigsunan. Ang asawa kong mga anak, murag, grabe para nila. Ah, mayngod to, ana, lingkod ko, paglingkod ako, sige, sugod tag Bible study. Ana, ampo ko, mga kaigsunan, pero namagos Biblia nga nag-ingon nga, pag-ampo og pagbantay, watch and pray. So nag-ampo ko, mga kaigsunan, medyo, ang pikas ra mata mo ay akong gi kuan, mga kaigsunan, kay delikado og pagpiyong nato, mga pagtigbas nato, mga kaigsunan. Naman as Biblia, watch and pray. So, magbantay ka, pero magampo. So, magampo ang pikas, ang usa nagbantay, mga kaigsunan. Biblical gihapon na, di ba? Okay. I'm just kidding. Pag humangyod Bible study, taod dito sa kwarto, Ibalo kas Pilipino, maikog man na. Ingon dayon ang tao, "Isog man pagkaubuhan ni. Kung mupatay gyud tanan ng tawhana yun eh. Plaster ako." Sikog Bible study, pero ang akong mata wa nas Biblia, mga kaigsuonan. Literal ako, uy, tinuod yun, sundang grabing taas sa mga kaigsuonan. Sulod dito sa kusina, inom og tubig, ko, "Ay, salamat, nakainom og tubig. At least mawala ang kasuko." Sayop ko, mga kaigsuonan. Pagbalik yun niya, inom og tubig. Siya, "Mr. Serrano, ihunong ng imong pagtuon og Biblia sa akong panimalay. Ihunong na!" Mga matay ta din eh. Pag yung mga matay, wow. Gitanaw ko ang hagdanan, lupad yun ta ani ron kay di po kong pasapon. Pero mauwaw matamudagan ang wa pa bitaw makakuhag sundang, uwaw ta ana oy. So gihuwat gyud ako nga makagunit og pulo-an, igsoon, inighunat gyud, una ka mudagan, at least timing ba. Kay mudagan ta nga wa mo ni, nga mudagan man ka. Mauwaw ta ana. Gihulat gyud ako, igsoon, nga makapunit gyud sundang. Ihunong na. Ingon ko nga, wa man ko lain nga tuyo dinhi. Ang paghatag ra man gyud og kalinaw sa at kalinaw nga nagkagubot na mi diri. Ihunong na. Sige ko, "Sige, ikaw may tagbalay, ato ning ihunong." Ang ako ba, ayaw nagpangatarungan. Balkan sige ta kay di ko na atong balay. Lingkod ko, wala ko tingog. Hilak ang asawa. Hilak ang mga bata nga mga dalagag ulitaw minyo. Wala ko mo tingog. Wala pud siya maglihok. Pero ang akong gitanaw gyud, igsoon, ang iyang tuo nga kamot nga mugunit sa puloan sa sundang, di na gyud ko niya maabtan, lupad gyud ko. So wala na to. Nahuman ang among wali. Nahuman ang among wali. Nanguli na mi. Wala ko kay balagon sinitabo. Nang eskwela ni Mrs. Serrano sa Mountain View College, pila na ka mga tuig. Na-transfer kog Davao as president, pila ka mga tuig. Mao na inyong hunahunahon. Nakaadto kog seminary, pila ka tuig. Nakabalhin kog General Santos City, presidente dito, pila ka mga tuig. Nakabalhin og union, pila ka mga tuig until I receive an invitation. Ingon ang invitation, "Pastor, muadto gyud ka sa katiguman sa mga Adventista." Gitawag nato na og fellowship meeting or maybe association meeting. Ikaw ang speaker karong Sabado. Wow, sige, moadto ko. Asa nga simbahan? Ingon niya, "Didto sa Bantuanon, Lantapan, Bukidnon." Niadto ko. Kay dunay espesyal nga tao nga makikita kanimo. Kinsa man na? Si Flaviano Labiagan. Ang uban kaninyo, naibalo kog kaila ko, pero nananghid na ko nga ako ning gamiton nga istorya kaninyo. Iko, Labiagan. Mao man na ang mutigbas nako. Matiwasan ko ana. Siya, "Dili, Pastor, dili. Adto lang, adto lang." Okay, niadto ko. Pag adto na ako, mga kaigsunan, sa Bantuanon, Lantapan. Ang unang tao nga nisugat kanako was Flaviano Labiagan. Ingon ko, "Brother, di sa ko padool nimo, wa kay sundang dala." Si Pastor, oy, walay sundang, oy. Siya, "Dili, naniguro lang gyud ko." Bo sa mga kaigsunan. Right there, nag-istoryahay kami ni Mr. Flaviano Labiagan. 17 years after, una mi nagkita, mga kaigsunan. Iko, unsa bang hitabuan eh sa pastor? Taod-taod na ko na bautismuhan. Ako kang giimbitar kay mangayo gyud kog pasaylo nimo. Pagkadakong disgrasya og napatay ta ka, kamatuoran man di ay ang imong gidala. Ingon ko, "Brad, niadtong panahon na, determinado gyud kang motigbas." Siya, "Oo." Ikaw, abi nimo, ako determinado po kong mudagan. Nagkinatawaanay may mga kaigsunan. Higala, ako mag-ingon kaninyo. Ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Don't harden your heart. If the Holy Spirit is whispering to you, listen. Because this coming Saturday is a day for you because it is a day of baptism. Sa among sugilanon ni Brother Labiagan, naging ko, "Kumusta naman, Brad?" Ingon niya, "Pastilan. Kaluoy gyud nako og namatay ko nga wa ko makadawat og kamatuoran. Kaluoy gyud nako. Pero pastor, malipayon ako karon ang akong sundang to aras balay wa nako dada. Kay gusto ko nako nga ako kang gakson. Ang kaniya akong patyonon, ako nang igsuon. Ang kanina akong patyonon kaon, kauban ko na sa panimalay sa Dios.